Lah. Tanaw ko dito batik kay kagianan igsoda nimo ka nice oy. Agan. Ganahan mo nga mawayo yung stress anhira mo. Mawag niyo stress. Puling utog. Balag malimta lang ato nang basa atong vitamins dili. Sige, Gabi mo na nga. Sige, last, last. Grabe, uy. Grabe, lupo-lupo. Kaog ko na. O mga gan, so na sa kuno ka sa Sandira Beach Resort. Nakauban ang Dixie 13 o si Sasay Works. 80% ano yung discount day? Kuy, maraat, kuy. Picture, kuy. Oh, tara. Oh, tara. Tago. Oh, tara. Gi. Tako lagi semua yang kin. Lalaki mga Ah. Tara, pagod mo gigago. Wala ka mabalay na ikaw? Go! Napagod ka daw, no? Saan matakal? Discount. Kuy, jiboy. Selamat kayo doon. Tara. Tanaw ko dito batik kay kagianan igsoda nimo ka nice oy. Yo. Kumusta mo? Hindi ba niyo ako? Kado ay Bisaya na. Ay na lang. Nasore-sore dataron dre no. Bagan mo sa kumasawa na. Naray. Yawa. Uy, bana yawa. Si Kuya sana. Kamunin na to ang Dixie 13. Tonton, okay. Diyan rin. View. Kapra-pra, tara na mga kapra-pra, the world. Mga world. Para mga kabahins. Dahil katong Kisa. mga kalambat. Mga kalambat, wala mo na tayong laot ka ron kasi Ang dami. Ayo. Oh mga karabat. Ang sarap. Tubig. Gimana kan? Ayo musik no kos ko tanaw. Ayaw lagi mo kaog logos kay makakampat lagi. Agan. Ganahan mo nga mawayo yung stress anhira mo. Mawag niyo stress. Puling utog. We kan di full tao. O mga gan, wag sungod na timpla sa atong kinilaw. Ato buta ng suka. Butang kag lamas. Oh, hindi apil ang baso. Balag malimta lang ato nang basa atong vitamins dili. Tengok tan tamis kurang sili. Wala, sokol. Muna ko nga, hindi ko kayo masukol. Uy! Daghan pa magsili sa isda. Up! Lapin! Up! Mial! Kenapa kamu tadi mau siapa? Hilang belum tadi? Oh, wala pa ito bili. Ayos lang. Lami kay bantang, lami po kaon. Siliw. Hakop. Ito. Patay, kuhan, patay. Lato. Gabay. Ako po. Gabay. Tual. Wow. Nilagbuan na sila eh. Tao na ako. Bos Kokoy. Bos, ilang malagi ka ron, boss? Ang kayo. Ang kayo?
Akutan. Agop, anggaw. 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 Akop. Kana. Kita nga guys, oh. Do. Ay sa lagi naman siya. Kasugat na pag siya demonyo lagi sa tuwa lagi. Hilang na mo na lagi na lagi balik lagi. Silip. Gabi mo na nga. Ayan sila. Tas, jelas. Grabe. Grabe luko-luko. Kaog ko na. Luko-luko ka pa na yan. Ano? Luko-luko ka pa na yan. Grabe ng buwan maka. Pinitra, rikaon ko. Palimli ka. Grabe. Champion. Betamin. Asoy. Umagaw! Ready na! Wow! Ayan. Tawa na ko niya.